The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 8:12, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Matthew 18:20, for where two or three are gathered together in my name, there am I in the midst of them. Luke 15:7, I say unto you that likewise joy shall be in heaven over one sinner that repenteth, more than over 99 just persons which need no repentance. 1 Corinthians 12:27, now you are Christ's body, and each of you is a member of it. Mark 16:15, and he said unto them, go ye into all the world, and preach the gospel to every creature. 1 John 5:11, and the witness is this, that God has given us eternal life, and this life is in his Son. Verse 12, he who has the Son has the life. He who does not have the Son of God does not have the life. 2 Corinthians 5:21, he made him, the Lord Jesus Christ, who knew no sin, to be sin on our behalf, that we might become the righteousness of God in him. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, ikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsatag sa kakalag kung napa pa kita sala nga nahimo ning adlaw. Kining maong mga sala kung dili nato kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan, mahimo lamang kini nga barrier to our study. Babag luop kini sa atong pagtutok sa pagtuon. Busa gikinahanglan nga atong isugid kini agi kini sunod sa mando sa Dios diha sa 1 John 1:9. If you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you from all unrighteousness. And for you, unbeliever, the issue you are facing is not confession of sins, but by using your free will, aron ikaw makahimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The most important decision in life is to believe in the Lord Jesus Christ as Savior. Acts 16:31, nagtugon diha, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilo magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Ama namong langit no, nagampasalamat kami kanimo nining lain na sa mga higayon nga mong gipahimuslan karon. Grasya kini nga imong giandam kanamo. Salamat o Dios sa kinabuhi nga imong gilugwayan pa. Timailan nga imong plano nagalihok pa. Salamat sa among Bible study. Pinagi sa YouTube, pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, panalangini kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong kamatuoran. Pinagi sa pagtudlo kanamo sa
balaang Espiritu Santo. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsuon diha ni Kristo. Welcome na usab. Aniya pa kita magadupot sa atong tunanan, how to be truly happy in life. Unsaon nato pag baton o pag panag-iya niya nang matuod yung kalipay alang sa atong kinabuhi. So, nasayo na kita sa ato ng mga milabay nga mga pagtuon nga we have the real keys of success in life. O kini ang matuod gyud nga mga yawi. So, ang nag-una gyud ini, get saved by faith in Christ alone. Faith alone in Christ alone. Mao kana ang yawi. Nag-una gyud aron ikaw magasud sa plano sa Dios. Yan tong imong gituohan sa Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas, ikaw nasod automatically diha sa protocol nga plano sa Dios nga diin gibahin kining tulo. Phase 1, salvation. Phase 2, believer in time. Phase 3, believer in eternity. O human ikaw maluwas, kung pangutana, unsa may buhaton nimo, unsa na may musunod, nga tulumanon. Ana diha sa 2 Pedro 3:18 ug 1 Pedro 2, versikulo 2. Grow in grace and knowledge of the Lord Jesus Christ. Pinagi sa pagtuon sa pulong sa Diyos sa adlaw-adlaw. Sama din nga itong ibuhat. This is only one of the ways nga mapahimuslan sa magtotoo. Kadaghan kayong mga ministry nga nagasunod niini, nagatuman sa mando sa Dios. Ang mga pastor magtutudlo, nagatuman sa ilang tulumanon, nga patunon, unya human nila tun ang pulong sa Dios, itudlo. Study and teach. Study and teach. Ngadto sa ilang kongregasyon, kay kini mauman ang lawas ni Ginoong Hesukristo nga patubuon. Okay? Well, this is just a review. At least, aron malabas kanunay sa atong panumduman. O kadtong higayon nga imong gituuhan si Ginoong Hesukristo, mao to'y labing mahinungdanon nga higayon sa imong kinabuhi. The most important moment in your entire life. Kay ikaw na tao na pag-usab, nahimo ka ng anak sa Dios, bautismuhan ka sa Espiritu Santo, o gibutang ka sa pagkahiusa o pagkadugtong kang Ginoong Hesukristo hangtod sa hangtod. Ikaw namatarong na, you are justified. Unya gisuluban ka na sa pagkamatarong sa Dios. Kung matanaw ng Dios kanimo, dili ka na hinukman, kung dili na matarong na, ikaw nahimo ng tagalangit. Unsa pa? Ikaw na tao na pag-usab, you're born again. O unsa? Ang imongan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life. Kini pipila lamang sa mga benefits nga imong nadawat. Besides, gihatagan ka pa sa katuag siyam ka mga butang, the 39 irrevocable absolutes nga gihatag sa Dios kana diha gyud sa higayon sa imong pagkaluwas. Ug mao na nga sugod niadto magtotoo ka naman, Kristohanon ka naman, anak ka naman sa Dios. You have to prioritize God's Word. Gikan yan ang higayuna. Imo na yung
hatagan og pasiuna. Mao na gyud mag-una sa imong list of priorities in life. And then expose yourself to doctrinal Bible studies na nasa Lucas 12:31. And then organize your life around God's Word. Tun-ani mo ang mga unom ka mga panginahanglan o tulumanon sa paagi sa Kristohanong pagkinabuhi. The 6 requirements of the Christian way of life. And then, sa imong tanto nga pagtubo diya sa pulong sa Dios, then, unsa, makabot na nimo ang unang ang of course, magsugod ka man sa pagkabata, mao man kaniyang spiritual growth level pagkabata, unya pagkahimso, pagkahingkod sa si Pieta. Adolescent stage is pagkahingkod. And then hangtod nga makabot na nimo pagka espirituhanong hamtong spiritual maturity, the stage of maturity, spiritual maturity na nakikatakos sa pagkinabuhi, all of those, okay? Just a review to all this. O di man ni usab ang unom ka mga unom ba na o pito ka mga provision sa Dios. Sangkapan ra ba gyud ta sa Dios adlaw-adlaw. Sangkapan ta sa atong mga panginahanglan, dili nga atong gusto. Okay, ang nag-una ganini ang Biblia. Sunod ang pagkagamhanan sa Dios Espiritu Santo, omnipotence. Unya ang plano sa Dios sa niining panahon sa simbahan. Divine plan for church age. Unya unsa pa? Ang imong tukma nga pastor magtutudlo, gisanggap sa Dios kana nimo. Ang imong privacy of the priesthood, tinagong panimuyo, at least nakainomdom ta niya na binisaya niya na privacy is privacy of the priesthood. Okay? Now, sunod, logistical grace support. Gisangkapan kita mga pagkaon, biste, sakyanan, sa pa. These are logistical grace support. And then, ang ikapito, mga espirituhanong kagawasan. So, diha sa plano sa Dios. Inside the operational divine dynasphere. So, once makabot na nimong spiritual maturity stage, then, kay ikaw you are setting your mind to your goal by studying, learning, believing and applying Bible doctrine every moment of every day. O kini mo resulta sa imong katakos sa paghigugma, sa pagkinabuhi, sa pagkalipay na diha ang kalipay sa mga panalangin, bisan kaniyang pag-antos atong sa gubangon samtang niya taniining kinabuhiya. So, that's how to glorify God. And God wills that believers become winners in life. Not only in life, but in eternity. So, sa imong pagtubo, pagkabot nitong spiritual maturity, you become a winner believer. Thus, you are able, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, na ikaw, you can think logically, rationally, and sensibly. Thus, you are able to make good and right decisions in life. You become a good decision maker. So, kung buot kang mahimong mananaog nining kinabuhi,
The choice is all yours. Now, sa laing bahin, katong atong gibiya ang doktrina kagahapon, may tungod yatong 3 categories of the will of God. Numdong ka pa? A review, viewpoint will of God, operational will of God, and geographical will of God. Ang viewpoint will of God, ang magtotoo is now able to think the thinking of God. May resulta sa iyang pagtuman sa category 1, will of God. Kay kining viewpoint will of God, viewpoint gani sa una-una. This answers the question, what does God want me to think? So God wants you to think the thinking of God. Imong una-unaon. Unya, sa imong pagtuman niya na, muadto no sabi ka sa ikaduhang kategorya, which is operational will of God. So ang magtutuo nga nagpadayon sa pagtubo diya sa pulong sa Dios is able now to do the works of God. The purpose of God, the will of God, the mandates of God, fulfilling the key to become a winner believer. Kaya ikaw, you are now doing things as unto the Lord. And furthermore, you now have the spiritual power. And you are able to fulfill this category 2. Will of God, operational will of God. O karon, ang ikatulong category is geographical will. This answers the question, where does God want me to be? Ang usa ka magtutuong padayon sa pagtubo diya sa pulong sa Dios is able now to fulfill God's will for him to be or where to stay. Sa may buot sa Dios nga akong adtuan o sa siya buot nga adto ako. Kasabot ka. So, mao ka ng tulo kategorya sa kabubuton sa Dios. Natong itunan kini aron sa ingon niya na makatuman kita sa hinay-hinay natong pagtuon ini. Okay? Kay nasayod ka na nga sa diha nga ang magtutuo, magagamit na sa pulong sa Dios ngadtos kasinatian sa kinabuhi to experience in life. Kini iyang gamiton bahin sa iyang mental attitude, bahin sa iyang kadasig, bahin sa iyang paggamit sa iyang paglitok, his tongue, ug ang overt behavior pattern. Mo ni iyang gamitan sa maong pulong sa Dios o mga kamatuoran. O uban sa iyang paggamit sa doktrina ngadto sa kasinatian, kini ang maka-produce og spiritual growth. You see? This produces spiritual growth. This is what leads to the defeat of evil sa kanang kinabuhis magtutuo nga mo resulta sa imong pagbuhat og mga binuhatan nga Dios non, divine good. So production of divine good. O tungod kay nakahimo man siya niya ng maong mga matang sa mga binuhatan, kini ramang matanga sa maayo binuhatan nga maggantihan sa Dios. So he can anticipate the grace blessing on you. Magitawag na ito escrow blessings in time. Dinhi pa sa panahon. So, it produces, diha sa magtotoo, gitawag na ito og spiritual emotion, sama sa feeling of the spirit love, divine viewpoint hatred, o righteous indignation. Na si Piso 4:26. Be angry and sin not. That's righteous indignation. Kaya abi nimo,
ang usa ka magtotoo, to be angry and not sin, is to be angry only at sin, only at evil. Basta, mo na itawag na ito spiritual emotion. And it further produces, unsa, divine viewpoint, compassion, atong pagsabot, o, well, sabay binisiyan, yung compassion, ikaw makasabot, of course, kanang simpatiya, hatag simpatiya. Now, these are all spiritual emotions, kini nga itong hisgutan. And they are the heart and soul of the divine viewpoint lifestyle. So, kung kini, mga produkto kini o resulta kini sa imong paggamit sa doktrina ngadto sa kasinatian. Kung dugang pagyanana, ang imong paggamit sa pulong sa Dios ngadto sa kasinatias kinabuhi, maga-produce gyapon kini og spiritual self-esteem. Nibaw ka na unsay buta sa bot nini. Self-worth sa imong pagka-Kristohanon, sa imong magtotoo. So, and this can only be acquired pinagi sa unsa imong padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nga wa gyoy palta, way hunong. So, spiritual self-esteem, therefore, can only be acquired through the appropriation of doctrine. Gamitag itong 10 problem-solving devices. Nainundong ka ba? The 10 problem-solving devices. Operation RFFGDPIHPO. Rebound. Feeling of the Holy Spirit. Faith rest. Drill. Grace orientation. Doctrinal orientation, personal love for God, impersonal love for all mankind, inner happiness or sharing the happiness of God. You are now sharing, nakigambit ka na sa kalipay nga iya sa Dios. Sharing the happiness of God. Mo na ika-8 yan ang 10 problem-solving devices o ang kasiyam, mauna na ang personal sense of destiny o ang ika-napulo, mauna na ang imong pagka-okupado sa persona ni Ginoong Jesucristo. You are now occupied with the person and character of our Lord Jesus Christ. 10 problem-solving devices. So, mo kining himong pagpadayon nga you are going to reach the utilization in 10 problem-solving devices in life. Kay ang pulong sa Dios nagasulti, nagapadayag nga ang protokol nga plano sa Dios nga atong gisudlan, ato na karong gipuy-an, is a problem preventor, problem anticipator, problem identifier, o problem solver. So, kining maong mga paagi, iyan ni sa Dios. Okay? So, these are things that kanang make us strong sa atong pagtuo, pagsalig diha sa Dios. These are devices gisangkap sa Dios kanato in life nga moresulta na kini sa pagkaokupado na nato sa kang Ginoong Jesucristo. So malahotayon kita, makugihon kita, masigihon kita, makugihon kita in taking in Bible doctrine o kini makaugmad sa atong pagtuman sa kategory one love, which is love for God the Father. Okay? O makaugmad usab sa atong gugma ngadto sa pulong sa Dios.
It motivates us to be pleasing to God, nga makapahimuot sa Dios. It motivates obedience to God. Makadasig yapon ang sa atong pagtuman sa mga kabubuton sa Dios. Moresulta kini sa atong pagsimba na diha sa Dios. It results in the worship of God. So may pasabot yun in worship of God. Kung mangutana ko nimo. Well, ang atong pagsimba sa Dios is the exaltation of the person, the character of God, and the plan of God. Appeal na, of course, ang atong pagkamapasalamaton nga naa diha sa frontal lobe sa atong kanang mentality. Kay kita mga magtotoo man nga na mga pulong diha sa atong alimpatakan sa atong kalag. So, sa imong pupadayon, ingon nga Kristohanon, nagmatinumanon ka, nagmakugihon ka, nagmasigihon ka, malautayon sa imong tuon sa pulong sa Dios kay mao man ang paagi nga kita makapatubo sa atong kalag. So, makita na nimo ang dugang pagiyong mga positibo nga mga resulta. You will be doctrinally oriented. You will be doctrinally objective about people and things. You become doctrinally confident in God. You become doctrinally courageous toward men. And you are, of course, doctrinally oriented to your goal, you see. And now, as a believer, you have finally, figured out, gyud, what you are trying to do in life. You see, you are able to figure out. Now, only Bible doctrine can give the proper orientation sa magtutuo to know what he is trying to do in life. Di man yun na. Inaghan mga magtutuo nga wa sila mahibaw sa unsay ilang pamuhat. You see? Kaya nga naman, wa man sila lagi alamag, wa man sila pagkugi, pagsigi, lahutay sa pagtuon sa pulong sa Dios. Manila hatagi o gibugaton. See? So, saan man nila pagkaibaw sa mani what they are trying to do in life. So, ang magtutuo nga nagkugi, nagsigi, malahutayon, pagtuon sa pulong sa Dios, eventually kini siya, ma-oriented yun siya sa grasya. Maugmad ang iyang pagkamapaubsanon, humility. Bertod guna. Plus, mag-anam og ka, ugmad usab ka ng iyang inner beauty. Inner beauty. Sulod nun nga katahom. That is the development of true masculinity bahin sa lalaki and true femininity kung bahin sa babae. Kasabot ka? So mao kini ang giingon ta nga establishment of that divine viewpoint lifestyle. And that, listen, that is God's goal for every believer. Kadungog ka, mao ka na ang tumong sa Dios alang sa matag magtutuo. Akong balikon. He has two objectives, duha. Objectives meaning goal, the establishment of this divine viewpoint, mental attitude, lifestyle, mo na una. Ikaduha, as a byproduct of that, ingon nga resulta niya na siya kanang buhat og mga Diyos nun nga buluhaton, meaning he is producing divine good. And you know already in Corinthians, it is kanang compared
to silver, gold, precious stones. Mao kini ang mga matang sa pagbuhat umayong binuhatan nga magantihan sa Dios. Now listen, sa diha nga ang maong magtutuo, makakabot na ni ining maong ang upon reaching this stage, kanang maong magtutuo, mahimo na siya, he is in a position now, nga siya usable, mahimo na siyang gamiton in the hands of God. Kasabot ka? Ug ang ikaduha nga ang niana, of course, mao kadtong divine viewpoint, historical impact nga ang maong magtutuo nakaangkon to the rest of the human race, both directly and indirectly. Na mao na nga ato sang tun-an kining bahin sa blessings by association. Tuning tun-an sa sunod og ato tingaling dabason gihapon itong kinabuhing Joseph. Okay? Ang kinabuhing Joseph nindot tagma katunan bahin ining iyang kinabuhi. Nga siya mo'y bisan tuod siya mo'y object of jealousy among his brothers. Makita nimo unsa ang lihok sa Dios sa iyang grasya bahin sa kang Joseph nga kinabuhi. Atong tunan ni ugma. Kaya og din nilang unang kita kutob karon og hinaot nga dili ka musipyat sa atong pagpadayon nining atong pagtuon bahin niining how to be truly happy in life. Magtuon ta ini padayon ugma magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo ning lain usab nga higayon sa among pagpakikambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat nining grasya. Nga dili na mo ikatandi kini sa labing minungdanong ug bililhong butang ni kalibutana. This is our priority. You are our priority. Without you, O Lord, we cannot do anything. Life would be worthless. O walay matuod yung kahulugan sa kinabuhi kung wala ikaw o ang imong mga pulong. Busa siga kami sa pagpadayon sa paggunit ngayon ni imong kamatuoran. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Malbido Evangelistic Ministry kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.